Nakasinati kag mga pagsulay, mga paghulga sa kinabuhi, samtang ikaw nag-alagad nga matinud-anon ngadto sa Ginoo, igsoon padayon og ayaw kaluya ug ayaw kahadlok. Tungod kay bulahan ka kung nagmalahutayon ka sa imong pagsulay nga imong nasinati. Santiago 1 versikulo 2 hangtod sa 3. Mga igsoon, isipa nga bulahan kamo kun ang tanang matang sa pagsulay mo abot kaninyo. Sa versikulo 2, kay nasayod kamo nga ang inyong pagtuo gisulayan lamang aron kamo mahimong malahutayon. Igsoon, ang atong pagtuo gisulayan lamang sa demonyo kung asa kutob o unsa kadako ang atong pagtuo ngadto sa Ginoo. Ayaw kaluya igsoon ug ayaw kahadlok sa pagsagubang ug sa pag-atubang ni ana. Tungod kay ang Ginoo mutabang ug mulig-on gayud kanato sa kanunay. Maong ingon siya sa iyang pulong, bulahan ka kung naka-encounter ug nakasinati ka ug mga kasakit, mga persecution, tanan nga mga distraction sa kinabuhi, tanang mga hulga sa atong kinabuhi, sa atong pamilya, igsoon bulahan ka kung aduna kay mga pagsulay nga moabot sa imong kinabuhi. Tungod kay ang Dios sa kanunay nagbantay ug naglig-on kanimo, iya kang ipataas igsuon kung ikaw mobati og kaluya. Salig og ampo sa Ginoo igsuon og pagmalahutayon sa kanunay. Aron ang Dios sa kanunay mahimuot kanimo. Amen. God bless sa tanan.